tropa sa tuwang showbiz news. Uy, Queen of all media nga si Chris Aquino. Itubutan na nga makauli human sa unom kasimana sa ospital. Yun, ato saron mga katropa ang maong detalye sa tuwang showbiz news correspondent Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Yes, good morning! Mga maring, mainit-init nga balita, gibutiag sa Queen of all media, nga si Chris Aquino, nga gitugutan na siya sa iya mga doktor nga makapauli human sa unom kasimana sa ospital. Sa iya social media account, gipost ni Chris ang litrato samtang pauli na siya sa iyang bag-ong panimalay. Nagpasalamat usab ang aktres at tanang mga doktor o medical experts nga nag-atiman og natabang kaniya. Samtang naplano karon si Chris nga magsugod og gagalingong podcast aron ma-share sa iyang mga fans at followers ang mga update sa iyahang kinabuhi. Ang mga to mga maring ato ang showbiz balita ay mura ka-recover na si Maring Chris ay. Di na kay siya niwang Maring ay. Anyway, atang palakpakan ng pasalamat po sa iyaha eh. Ako ang showbiz balita karong adlaw nga Miyerkules. Ako na si Maring Inday Erica dili Guapa dili Miss Tessa dili parehas ni Chris. Apan ayaw ko piyansa pa sa lugmapon maako na ka. Bye bye.